salamat sa imong pulong nga imong gihatag nga mensahe karon. Kini sa muang praktikal nga pagpanginabuhi. Nasayod kami nga ang tanang Welcome to my channel, Juliana Canchete Vlog. utang gikan kanimo. Amahan, daghang salamat nga mga kabalaka sa among kinabuhi. Naami mga sipyat sa kinabuhi nga matud pa nimo ikaw may unahon sa tanan. Tungod kay ang tambal sa kabalaka mao ang pag-una sa imong gingharian. Daghang salamat sa imong pulong nga among iampo nga kami magadasigay sa usag-usa sa panahon karon nga grabe ang season sa mga kalisod, sa pinansyal, sa tanan nga panginabuhi, Lord God. Tabangi kami nga musalig kami kanimo ug mutuo kami kanimo kay mao'y sulti sa imong pulong. Ug pasayloa kami nga usahay mabalaka kami, puno mi sa kabalaka, pasayloa kami. Salamat sa imong kaluoy, sa imong grasya ug sa imong gugma kanamo nga despite sa among mga ginabuhat sa past, wala ka magtan-aw kun dili ang imong gitan-aw mao ang among relasyon kang Hesus. Daghang salamat sa kaygayunan nga among gihatag nimo para kanamo. Ug karon nga among nakatuna ng imong pulong ug among ning ma-apply sa among kinabuhi sa among pag. Okay, amen. Magpasaylo sa mga tao nga mga maritis. Okay ra? Okay. Okay, salamat ng guyan. Pasaylo gyud. Bitaw kay ang Ginoo dili magpasaylo nimo kung di ka kay bawo magpasaylo sa imong isig kaingon. Nganong pasayloon man ka nga, di ka kapasaylo sa imong kaaway? Di ba? Bisan unsa pa ka